kung panalitan mausab na gyud kay impeachment court mahigala sa padayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nagplano mang ibalik sa hapon, kung ibalik na by next month pa. Pero kada next month, hapit naman eh. Kaya September, hapit naman. Kaya ato yun next month, murag layo man next month. Ato yun next week na. Nahabalhin-balhin na tanang kalakiha. Unya ang mga tao pod, isiguro po ninyo na apoy, ang sang kuto, bisa pag alas 3 panalitan, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10. Mahuman sa alas 10, 7 oras. Kay maabtan po nag alas 11 o alas 12, mga tuog na po kay manarbaho pa may ugma. So kanang narratives nga, dapat atubangon ni VP Sara, dapat intellectual dishonesty na. Ha? Sa pagkakaroon at this stage, niya imog yung ipugos nga, wa man siya matubang sa tupahadlok siya. Karo, kana nga klasis narrative, muna ang dunay magpapadkas-padkas anak nga inana, na mapildi kayo mong rating akong program kay sa itong programa masulti ito sa tinuod. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan. Typhoon nga dunay international name nga Saudel, gipaabot nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility kun PAR karong buntag o baka karong hapon. Straight to the Kung point. makasulod kini sa PAR nganlan kini og bagyong Ubet. Straight to the point. Posible usab nga kini mahimong usa ka super typhoon. Uy, apan magpabilin kining layo sa landmass, hinuon mo pakusog kini sa hanging habagat. Straight to the point. Katarig pagtagad rubutaga mahigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa sa forecast sa Pag-asa, igyo ron ni mosulod sa Philippine Area of Responsibility, dayon mo exit na po dayon. Dili gyud ni makasulod mahigala sa atong landmass and again dili gyud mo landfall day. Ang problema lang kay magpakusog ni sa habagat og malagmit naa na pod mahigalay mga pagawan-uwan o mga pagbaha. Straight to the point. Why landfall scenario ang mahitabo matod pa sa report sa Pag-asa Mactan, apan mo pakusog kini sa habagat. Straight to the O mo point. pakusog sa habagat, malagmit mahigala na pod ang pagbaha sa mga nagkadaiyang lugar dito sa Luzon area. Straight to the point. Patayanan pod ang sa Kabisayan ug Mindanao, mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo ni extend pa og 45 kaadlaw sa pagban sa mga buhing baboy ug mga produkto niini gikan sa Negros Island ug ubang pang mga lalawigan nga apektado sa African Swine Fever kon ASF. Straight to the point. Sa laing bahin usab mahigala konsehos dakpan sa Sugbo na nawagan og science-based nga drainage master plan aron pagsolusyon sa baha, problema sa baha dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. Tindugayan na gini problema mahigala in town. Hindi mga pagbaha, mga sukit tigpaminaw, no? Kunya pila ka kwarta na buhis gikan sa katawhan ang gibubo mga sukit tigpaminaw alang sa flood control projects. Straight to the point. Katarig pagtagad rubutaga sa atong pagaban-uban usab dining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Sa kauluhan pagbalhin sa oras sa impeachment trial nga rin na sa hapon, posibleng masugdan adto na sa sunod buwan. Suportado usab kini sa House Prosecution Panel aron mas taas ang ilang oras sa mga proceedings. Straight to the point. Lakip na mahigala ang defense, nibutiyag sab nga andam sila nga mo-comply unsay gusto sa impeachment court. Straight to the point. Mura naman ni mahigalag nagsalimuang ng kalakihag balhin-balhin mga kaigalaan sa kini niyang oras mga sukit tigpaminaw. Na ato ning tagag pagtagad kay primero bitaw dili bitaw na sa hapon. Ibalhin sa buntag. Pagkaman karon, ibalhin na pud sa hapon. May ako kadugayan og ibalhin na sa kadlawon. Unsa na ning kalakiha mahigala? Karon pa ni nitabo nga impeachment trial na inani day. Ato kang irap po sa gyud nga hapon na tanan. Asan kang corona hapon na tanan. Kini mo namang nagsalimuang sa schedule palandaan nagsalimuang. Gumikan sa mahigala usan ini kay mura og nawad-ag interest ang mga tao. Niining kalakiha karon.
Straight to the Mura mga higala o natiman ang mga tao nitutok sa ilang panginabuhi. Nining krisis karon sa panahon nga para nila mas importante ang ilang mga trabaho panginabuhi kundi sa mututok pa mga higala sa impeachment trial. Straight to the point. Nagatanig pagtagad do butaga mga sukit paminaw no sa ato pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyo nga tulumanon. Straight to the point. Samtang mga telecommunication companies nga naghatag og internet service andam nga moban sa dugang mga platforms nga nagpromote og mga violence. Straight to the Kini point. uban pang mga iskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now, point. balikan na to mahigala to mga isgutanan robutaga. Unya karong adlaw inday kin alas 10 gyapon ang trial. So kung panalitan mausab na gyud kang impeachment court mahigala sa padayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, nagplano mang ibalik sa hapon. Kung ibalik na by next month pa. Pero kada next month hapit naman kay September hapit naman, ha? Unsa man ta pitsaha karon 24 na gud ta. So sa semana na lang, ha? So by next week, anaon ta lang next week day. Karong semana ha. Kay ato iyon next month murag layo man next month. Ato iyon next week na. Sunod semana na ni. Tanawon ta lang kung ilang i-implement na gyud mga sukit paminaw pero panalitag ma-implement ka na habalhin-balhin naman, isiguro ninyo nga kana na gyud. Kay depende man lang ning kalakiha og ibalik na pod, ibalhin na pod. So kini duda ko og kay lisod magkayo mga higala og kuan. Nahabalhin-balhin na ta ning kalakiha. Unya ang mga tao pod isiguro po ninyo na apoy ang sang kuto, bisa pa alas 3 panalitan, alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10. Mahuman sa alas 10 tayo, 7 oras. Kay maabtan po nag alas 11 o alas 12, mga tuog na po kay manarbaho pa mi og man. Ang problema na po gabi na po, although dunay ang imong tan-awon, ang advantages ug disadvantages siguro, ang mananaw, kay gamay naman og ginananaw lagi. Tingalig magabi inay malagmit ang katong mga nasa opisina, nakakita sila kay kanigong adlaw ting opisina may gala di magkakatan-aw kaya nga magsigi kag tan-aw og impeachment nga di amay mas importanteng trabahoon. Basig una pa kang matangtang Sara hinuon ang kalakiha. Dili matangtang Sara, ikaw na hinoy natangtang kaysa imong pagtrabaho na sige lagi og apong anang impeachment. So mo na nga ibalhin sa hapon o nga na padong sa gabi at least makakita ang mga tao. Pero problema na day, daghan pong kompetensya sa gabi kaya na ay daghan mga higalang mga teleserye. Naingon sa uban, ari lang may teleserye tanaw mas malingaw pa man may. Adong gining impeachment mahigalang na wad agana ang mga tao ug imong tan-awon ang number of viewers. Unya hangtod karon mahigala kung nakabantay ta, nagkalaay unya muraog ni unsa may natabon Jesus ko diro day wa ko kasunod atong panahon nga kwanda. Wala na sa may ruling anang sa gag order nila sa impeachment court. So pasagdan na lang niya ning kwan. Mga abogado bisag kwan lang. Marapadong lawgaw ning kalakihag maohon, ha? Magyagaw social media ba? No? Ang nakalahi, grabe ron nga impeachment kay highly publicized ron nga impeachment kini kang VP Sara as compared ni mo mga higala sa kang Corona o kang Irap. Ha? Kay kini mo kong impeachment karon VP Sara daghan kayo po ang kwanday nga nang ang mga loyalist ba? Ang mga mulaban. So dunay pikas nga habig, doon na po'y pikas. So nya nauso na po ng internet. Mo na'y medyo dakong kalainan mga sukit di paminaw, no? Ikumparar nimo sa una, wa pa mauso ng internet, di pa mga tao makabawas ba? Ang media, mga kagalaan, ang traditional media sa una, mauray source nila sa information, so unsa mga higalay, angle mga kagalaan nga emphasize sa media, traditional media, maoro gito. Karon na naman, mga tao, iyahay man, o asa ka ni dapig, ngadto ka mo, ang anggulo mahigala may padakon. Ha? So mo ni mga higala nga kwan, nya karon nga nagka iyahay na lang og yaw-yaw, medyo
kung walay gag order na, may tatong na spokesperson ang defense hapon sa prosecution. Kaya kung mag-iyahay na, sige, depende na nila mahigala. Murag free for all na ning kalakiha og gikan sa impeachment og kuan, wow, yaw-yaw ka na yun sa social media, okay ra. Yahay lang mahigalag kini ni ang hatag o unsay narrative sa mahigalang maayo para sa grupo. Na ang mga narratives mga kaigalaan niining mga nagkadaiyang pikas o pikas nga habig, laylain magid og narratives mga sukit tig paminaw. Pero atong balikan ang narratives mahigala sa ni Congressman Pastor Bini Abante. Kini di ang narratives day, mao man yung mga narrative sa mga congressmen. Sa una pa man dito pa sa Quadcom, hangtod na sa House Committee on Justice, unya karon na impeachment na lang, mao na ilang narratives nga gihimo nga kung way sa si BP Sara ano di man sa matubang. Atubang siya, matubang siya. Mao nang gikuha ni Bini Abante. Harapin niya, no? Bakit hindi siya humarap? Niya karon di lang dahil si Bini Abante mo oy naghimo anang maong narratives. Niya po yung mga abogado sa prosecution nga doon na mahigalay mga podcast na day. Apil po sila dito niya dayon. Mo po ilang narrative sad nga dapat na para kuno madali. Dapat harapin ni BP Sara. Ano ato maning agi kato katawa mga sukitig paminaw kining inane. Intellectual dishonesty na gyud Kay ang mga tao god dili nimo ma-underestimate ang ilang pagsabot aning nahitabo nga trial ron ha. Mamo na problema ron, amo na imong narrative sa imong himuon. Sa imong pagtuo nga mga tao ni tuo nimo, sa imong pagtuo nga madaan nimo, sa imong pagtuo nga wa sila kasabot unsa na imong proceedings. So kadtong masa nga nagsunod nila panalitan nga ni tuo, di okay. Pero pila man nagka-present. Ang problema ni ron kay di man mo ma-underestimate ang ilang understanding bisag wa ka kataak sa College of Law. Labi na pa na discuss na to this DYHP. Kinirabang akong komentaryo may gala. Matingalan lang ko bisag asan lang mo abot ni price nagkinsa na lang mo share ani abot sa Mindanao, abot sa Luzon. Madto kog Mindanao pagpanghatag na mo sa atong mga relief goods dito daghan na daig mga nagsunod sa akong YouTube channel o sa Facebook page. Wala na ko'y control na nila. Kay ila namang gipangkuan dito sabuag man lang to. Iyahay lag post. So samot ka daghay na hibaw nga kanang narratives nga dapat matubang si BP Sara kung wa say sa di siya mahadlok matubang ana. Pagkasabot ang mga tao nga sa impeachment proceedings sui generis man nya atong gidiscuss nga kanang respondent sa impeachment case iyang giatubang ang maong kaso pinaagi nga pwede nga siya mismo mo inaa pwede po niyang iyang abogado ra mo inaa o kana sufficient na nga iyang giatubang niasdang siya sa iyang kaso not necessarily nga ang respondent mutunga gyud because ang pagtunga sa iyang abogado equivalent kana nga ang respondent nito nga. Ya kanay akong komentaryo ron isabuag ng punis mga tao mingon tanawa mo lagi sulti ni ato ni Rufil Banyok nya moro ba nay kamatuuran gyud. Kay kini ato isultis kahanginan mahigala mo gid tinuod nga harapin ni BP Sara huwat na mo. Kay unoy mo na si BP Sara inig ilan ang panahon di pa mo ang panahon. Kaniho inani mo kuning procedure mahigala sa impeachment. Ang impeachment court mismo sa ilang rules dili kinahanglan niya ang impeachable official muto nga in person. Duha mo gani ingon nga moatubang. Pwede ka moatubang ikaw personally or moatubang ka pinaagi sa imong counsel. Pinaagi sa imong mga abogado. Mo nay atubang. Na kanang i-present nimo in person kanang respondent, that's another story. Kana sa option kana sa defense kung ilang i-present or dili ba ang respondent. So paingon nimo nga dapat yang atubangon dapat dili pa pud panahon ron kay inyo pa man prosecution pa man. Ini panahon na sa defense adto na malagmit mo atubang ba si BP Sara or dili option kana sa depensa. Kung tan-aw gikinahanglan nga i-present si BP Sara i-present na nila.
Pero tanaw, wa man maka-establish ang kaso. No need na. In fact, kanang pag-present mahigala og ebidensya sa defense. Kung tanaw sa prosecution palandaan nga mga depensa wa gid kaprobar, sa regular court na pwede man ang file ni mo demurrer mga kaigsunan. Kung mo-file ka demurrer wa na. Pag tanaw sa korte, dismiss man wa may kuan wa makaprobar. Dismiss. Dili na mo present ang defense. So kanang narratives nga dapat atubangon ni VP Sara, dapat intellectual dishonesty na. Ha? Sa pagkakaroon at this stage, niya imog yung ipugos nga, wa man siya matubang sa hadlock siya. Karo, kana nga klasis narrative, muna ang dunay magpapadkas-padkas anak nga inana, na mapildi, kayo mo rating ni akong program, kay sa itong programa, masultim ito sa tinuod. Mabita na hinungdan nga daghay nagsunod gid itong programa, kay matinawan sila ba? Ato iklaro ang procedure. Ano ni procedure? Panahon pa ron sa prosecution nga mo present og evidence. So kay panahon man nila, sige, present mo nga magpatungahon yung VP Sara in person karon. Pati man kinahanglan, may VP Sara, mas importante na ko musuloy ko nga sa mga tao kung sa muanha ko ninyo nga muanha ko sa impeachment, so may kong anhaon, butang-butang man inyong gihimo nako. Mao gina ang isulting VP Sara kay para niya sa gunang impeachment. Iyara man ang gining padatag mga abogado, mahiga lang mga bag-o pa lang gani. Pero mantigo mga abogado ha. Antigo, pero mga bata pa ba? So, sa pagkakaroon, at this very stage, if the prosecution would insist, kunuhay sa mga interviews nga, dapat butungas VP Sara, that is intellectual dishonesty. Prangka lang nga pag-istorya. Inyo pa man panahon, ila pa man panahon, pag-present mga ebidensya because the burden of proof naaman sa prosecution. Pag-abot sa panahon nga defense na, ilang opsyon sa defense. O ila bang i-present sa VP Sara, di ba? Sa pagkakaroon, probar mo, kisa inyong sunod witness, di man pwede ninyong ipatawag si VP Sara as hostile witness because siya may respondent ini maong kaso. You can call hostile witnesses if you want to, as much as you want, kinsa inyong gusto, pwede. But ang respondent di man pwede. Kay violation man na siyang rights against self-incrimination. So ang option na diya sa defense, ila bang i-present or dili? Because the moment ang defense mo decide nga ilang i-present, then that will open to cross-examination. So, karon panahon na at this very stage, nya misawa, man mo kuan, kana, paukyab na, nga ang mga tao ba nga, tuod no? Nya karon, pila man katao ang madala nila, o pila man katao ang di madala, bipto listeners on the programas DYHP. Nga kinang programa, masulti, matas tinuod yun nga mo, niya ang tinuod nga procedure. In ano yung procedure, sa pagkakaroon, trabahoan ninyo ang inyong trabaho. Sa man wanay kaya, sa man... Ay! Pero sige lang, pabuto na to, basig napay sila duga nga mga pasabog baka or kwan, ipabuto. Kaya kinigong tanan na batian na mo sa mga tao, panahon pa lang Squadcom, panahon sa House Committee on Justice. Sa pagkakaroon, wa bata makahigala dungog, kung na bang murag makapakurat ba? Nga bag-o nila. Wa pa ka ng Melgres Pratos, dugay naman. Panahon pa man na Squadcom, antod sa House Committee on Justice. Antod ron, wala pa'y bag-o so far. Sumo ka na nga, kanang mga nag-insist yun. Di lang ko mo-mention kung kinsa, pero medyo kada na ang sa mga tao na nga, sa ilang pagtuo ba, mada ang mga tao, ang problema, dili man mo ma-underestimate. May pagtugan mas tinuod nga sa pagkakaroon, pwede pang dili matubang si Sara sa pagkakaroon. Na naman iyang abogado, sa ito pa nakatubang na siya. Pero ikag in person nga matubang siya, dili na ito mapugos pagkakaroon. Kay panahon pa man sa prosecution, ang pag-present og ebidensya. Nya ato mga example sa na, panahon ni Irap nga impeachment, wa man si Irap mutunga ginito day. Nya, gikinahanglan magumutungan dili. Nga naman, ang impeachable official ka, importante ka nga, mas importante man ang pagpadayon sa imong inadlaw nga gibuhaton. Kamo lang bahala mga abogado, kamo lang bahala diha para dili pud matandog ni akong trabaho dali. So, ato lang padayon niya tataon ni atong discussion na higala. Standby lang una ala sa Alamin 558 Manila nga mosunod na karon dayon. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances.
Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.